Teacher Deb. Hello mga bata, kumusta? Magtunta karon sa mapakita ang pagmahal sa mga membro sa pamilya ug pag-ila sa mga letra sa alpabeto. Ang mga bata adunay nagkalain-laing paagi sa pagpakita sa pagmahal sa mga membro sa pamilya o sa mga kaugalingon. Sama sa mamalihog ta kung kita na ay gikinahanglan nga pangayoon. Mangayo ta og pasaylo kung kita makasala. Musugot kita kung kita suguon. Manangit ta sa atong amigo o amiga kung gusto ta manghulam sa ilang dulaan o gamit. Magpasalamat kung kita gihatagan. Karon mga bata, tabangan ni mama ug papa. Lingin ni ang letra sa insaktong tubag. Unsay angay natong buhaton kung kita gusto manghulam og dulaan sa atong amigo ug amiga. Nakabuak ka og gamit sa inyong balay. Unsay angay nimong buhaton? Unsay atong isulti kung gusto ta mangayo og tubig? Unsa imong buhaton kung suguon ka sa imong mama nga ipabutang ang bag sa kwarto? Unsa imong buhaton kung makasala ka sa imong mama? Karon mga bata, asa ni ana ang angayan nimo buhaton aron ipakita ang imong paghigugma sa pamilya? Markahi og check. Sunod, tanawa pag-ayo ang mga letra. Lingini ang letra nga pareha sa anaa sa sulod sa kahon. Mga bata, mao kini ang mga letra sa alpabeto. Sa matag letra, aduna kini magkapares nga dako o gamay nga letra. Apan, dili tanang letra magkapareho ang mga pares niini. Tanawa pag-ayo ang mga letra. Nailhan mo na ba ang mga letra? Unsa ang mga letra nga magkapareho ang pares nga dako o gamay nga letra? Unsa usab ang mga letra nga dili magkapareho ang pares? Karon mga bata, ilha ang mga dagkong letra nga anaa sa hanay A. Isumpay kini pinaagi sa linya paingon sa insaktong pares niini nga gamay nga letra nga anaa sa hanay B. Sunod, lingini ang sunod nga dakong letra.
mga litra mga bata. Pangitaa ang sunod nga gamay nga litra ug lingini kini. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Letter M, animal craft. Mga kagamitan: construction papers, color brown, black, pink, botones para sa mata, gunting o glue. Mga pamaagi sa pagbuhat: magunting og pormang capital letter M gamit ang brown nga construction paper. Gamit ang black nga construction paper, magunting og straight line nga maoy mahimong balahibo sa baba ug itikit kini kilid sa baba. Gamit ang duha ka botones, ipikit kini sa parte kung asa nakabutang ang mata. Magunting og lingin gamit ang pink nga construction paper nga magsilbing dalunggan. Ipikit kini sa taas nga parte sa letter M. Para sa ilong, magunting og lingin gamit ang pink nga construction paper ug ipikit kini sa tunga nga parte sa letter M.